Ingog. Usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello, Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello, Cebu, maayong buntag, Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, September 21, 2023. Sa andan, ang mga hatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ang mga ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal, umukutlo sa kami pipila ka mga balita sa among mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong text messages kay parahat ni atong tulumanon. Ang weather report musunod karon taud-taud. Ako si Manny de Los Santos Rabacalo, sama sa naandan, kabanata itong partner matag buntag, Konsehal Malu Uano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Niyas tong linya ug ato ding ipadangat atong latest weather update. Ma'am Banji Tolentino, good morning. May buntag usab may buntag lamang maluog sa ubang lapis sa atong mga tigpamati karon utang lakat sa panahon sulod sa 24 ka mga takna. Atong synopsis, intertropical convergence ka epekto karon dito sa Mindanao ug tungod mo sistema ang atong forecast. Ang Davao region karagaw sila nga gabayas kabisaan makasati sila karon kasagaran may pangado ang kalangitan. Laban ang kris mga katag nga pag-ulan o katag nga panudok kilat kan epekto ng intertropical convergence zone. Samtang dis magto Cebu kasad pan nga bahin sa Bisaya nitos mito Manila kasatig maayong panahon kus lamang sa migo mapatang kalangitan neblis mga patak nga pagulan o patak nga padulkilat kini epekto sa localized thunderstorms. Dinis Bisaya ug Mindanao atong hangin mahinay nga tos kasarangan nga paguros ni kasabugatang kasadpan ngadto na sa bagatan ang pasulabi inubanan sa atong kadagatan malinaw nga tos kasarangan ng mga pagbalod. Padabanaw sukod sa temperatura kung kainito nagikas 25 degrees centigrado ngadto na 32 degrees centigrado. Tung adlaw misubangan alas 5:33 sa buntag kunim salpo niya karong alas 5:41 sa hapon sa atong dagat. Hunas unyang alas 8:24 sa buntag kani magimubuon nga 0.08 metros. Kini mo taob unyang alas 2:21 sa hapon kini magitas-on nga 0.92 metros. Kini lakuta water day update sa pag-asa maktahan di Tino Maayong buntag. Ma'am Banji. Yes, ma'am. Ma'am, good morning. Ma'am, kining ato ang murag dagkong kaayo baga kay nga mga panganod ug pag-uwan kagabi ITCZ ra di inyo wa batay na sigpatan nga nagpadu nga bagyo. So pagkaroon ma'am wala pa tay na pasigpatan mga kuan mga low pressure areas kundi intertropical convergence zone pure ang yun siya. So kani ITCZ ra gyud unya ma-expect ba ta ni ma'am nga magpadayon ni over the weekend considering ang Huwebes na ta karon? Oh yes ma'am kay murag napay kami nga baga-baga pa nga cloudiness padong sa kuan napana pa siya sa Pacific Ocean. Okay, so magmatnon di gihapon ta ma'am posible di gihapon magbaha na pod. Oo ma'am. Okay, thank you ma'am Banji. Welcome ma'am. Mao kadto si Ma'am Banji Tolentino gikas pag-asa Mactan, so murag maka-experience tag ingon ani nga kalangitan mga pag-uwan-uwan over the weekend ug matud pang Ma'am Banji medyo do na pay laing mas baga-baga pa nga mga panganod to apas Pacific Ocean. Hinaut lang sad mahilis no kay aron di na sad tamang langoy dirig mga tanggong tungod sa mga pagbaha.
Karon ari sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, to solve flooding, Cebu City and Mandaue strike deal to jointly rehabilitate Butuanon River. Sa Super Balita sa Sunstar, 8 katinunan giingong gisudlan og espiritu. Sa The Freeman, Beyond Borders, 2 cities unite versus flood. Sa Banat News, sa The Freeman, preso gidunggab sa laing preso nakaangkon og 30 kasamad sa lawas. Sa Philippine Daily Inquirer, Senate body says Pogos must go. Give them 3 months. Sa Philippine Star, government mulls environment case versus China over corals. Sa Manila Bulletin, Sandigan affirms junking of wealth case versus Marcoses. Ug sa Tempo, we felt betrayed. NTF-ELCAC decries activists' abduction claim. Mao kadtong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amo ipadangat kaninyo mga balita nga nahipo sa tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita.
Nagunas to mga balita karong buntag, ang kandidato sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections sa syudad sa Mandaue nitambong sa Peace Covenant signing. Tinguha nga mahimong malinawon ang umaabot nga eleksyon. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sayo kaganinang buntag ang mga kandidato sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan eleksyon sa syudad sa Mandaue. Kuyog sa mga otoridad ang nagtapok sa National Shrine of St. Joseph. Didto gipahigayon ang misa ug ang signing sa Peace Covenant. Sigo ni Attorney Ana Flor Guhilde, ang election officer sa Commission on Elections sa syudad, nga aron dili kaayo daghan ang tawo. Gi-invite una nila ang mga mulansar ug kapitan ug SK chairman. Tinguha sa kalihukan nga maawhag sila nga masiguro nga malinawon ang umaabot nga eleksyon. Atong giawhag ang tanang kandidato nga to help ang ato ang MCPO, ang COMELEC to ensure nga ato ang elections karong October will be peaceful. And ang tanang mga botante nga gusto mo botar makagawas on election day to vote. Kay di sila mahadlok, kay kabalo sila peaceful ang ato ang lugar. Ang unom ka police station sa Mandaue mo pahigayon usab sa maong signing alang sa ubang mga miyembro o kandidato nga wala nakapirma karong adlaw. Bisan pa sa Peace Covenant signing, matod ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang Deputy City Director for Administration og tigpamaaba sa Mandaue City Police Office nga gi-classify nga green status ang syudad pasabot nga walay election-related incidents. So far wala tayong nadawat na mga insidente no sa mga violence or mga reports sa mga makaingon ta na intense political rivalry, ilabi na kay na umaabot na mga campaign period no sa pagkakaroon. So far wala pa tayong nadawat na mga insidente or mga alarma concerning mga violence or mga panaglali sa mga kandidato. So nakita nato na very peaceful kayo ang environment dinhi sa Mandaue City, unlike from the other reports that may come up to the higher office, but then here in Mandaue City we're very confident, and as far as our experience is concerned, Mandaue City is peaceful in terms of the upcoming political electoral process on October 30, 2023. Muabot sa kapin 1,001 ang mga kandidato sa 20 city ka barangay sa Mandaue. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang caravan of services sa lungsod sa Cordova temporaryong gipahunong kinisubay sa umaabot nga barangay ug SK elections. Mga detalye sa report ni Fudge Anthony Inso. Temporaryo una nga gipasuspenso ni Cordova Mayor Cesar De Lois Juan ang pagpahigayon sa ilang caravan of services. Kini magitugan sa mayor subay sa pagtamod sa lagda sa maabot nga barangay o SK elections karong Oktubre 30. Matod ni Juan nga gidili una sa Commission on Elections kon COMELEC ang maong klase sa kalihukan paglikay nga masagulan kini og bulok politika. Sa eleksyon na padulong na ako lang ipaibaw sa tanan nga mga ato ang constituents sa ato mga barangay captains na ato sang ihulong ang ato ang caravan of services. No, so napakay, I guess, upat pa ka barangay na ato ang bisitaon. Hinon magpadayon ang batakang serbisyo sa lungsod ngadto sa mga Cordovanhons. Nasayran nga upat na lang ka barangay sa lungsod ang wala pa maduaw aron sa pagpahigayon sa caravan of services. Gitakda nga ibalik ang pagpahigayon nini human sa eleksyon o sa buwan sa Nobyembre. Due to bawal ang paghatag sa karon og mga serbisyo sa to sa barangay ay para dili siya maigo nga apil sa pagpamulitika mauna nga i-observe lang punta sa balaod. Fudge Anthony Inso, CCTN News. Sa laing bahin, problema sa baha sa dakbayan sa Sugbog, Mandaue, hatagan nagkasulbaran. Kini pinaagi sa pagpinirmahay kasabutan nga magtinabangay. Ang kasayuran ihatod ni Sheriza Mayoy. Nagkasinabot ang duha ka mayor sa dakong syudad sa probinsya sa Sugbo sa pagsulbad sa problema sa grabing pagbaha sa ilang tagsa-tagsa nga dapit. Diin nagpinirmahay og Memorandum of Agreement og Pledge of Stewardship Commitment sila Cebu City Mayor Michael Rama ug Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Subay niini usangan sa buta na mao ang pag-umol sa Joint Technical Working Group gikan sa duha ka syudad nga mao'y magtambayayong nga motutok sa pagpanglimpyo, pag-preserve og pag-revive
sa sapa sa Butuanon River ug Mahiga Creek nga nimutang sa boundary sa duha ka syudad. Dako sab ang pagtuo ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga ang pag-incorporate sa pagsulbad sa problema sa baha dako kini nga tabang ilabi na sa barangay Kabangkalan, Kasuntingan ug Magikay maoy grabeng maapektuhan panahon nga mosaka ang level sa tubig. Dugang pa ni Cortez nga dako kaayo ang tabang alang sa mga Mandawihanon ang Beyond Borders nga collaboration sa duha ka syudad sa pagsulbad sa problema sa baha. Salamat kayo sa Beyond Borders. We can find solutions. Pag decongest ani kay with our master drainage plan, atong ma-incorporate, atong makuan kay sa gikayon ko na ang problema sa atong silingan, mahimog yung atong problema. Samtang sa Cebu City Mayor Michael Rama, masaligon sab nga masulbad ang problema sa baha, pinaagi sa pagtinabangay sa katawhan. Gidasig sab ni Rama ang publiko nga anaa nagpatong sa Mahiga Creek o Butuanon River nga mohimo na og lakang sa pagbalhin o di ba kaha pagpa-evacuate sa laing lugar aron nga dali ang pagtrabaho ni ini. Guba na. Ay muguwad na ko kay gubo na ko na. Manaman may direction now is, and that has been being emphasized, some in storm, aggressive, massive. Iawag sa abniya ang mga konsihal nga muhatag og participation pinaagi sa pag-oversee sa mga kasapaan nga maoy motutok sa pagtrabaho ni ini. Gawas sa pag-aksyon sa duha ka syudad, aduna sa mga pribadong kompanya nga anda mo tabang pinaagi sa pag-convert sa hugaw nga tubig nga malimpyo kini diha sa mga kasapaan. Sherry Zameuy, CCTN News. Kapulisan sa Central Visayas nangandam sa himuong mga lihok protesta sa mga militanteng pundok atol sa ika-51 nga paghandom sa kasumaran sa deklarasyon sa martial law karong adlaw September 21. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nagtuang kapulisan sa Central Visayas nga doon himuon nga lapad nga protesta ang mga militanteng pundok sa Pilipinas atol sa ika-51 nga paghandom sa kasumaran sa deklarasyon sa martial law ugma September 21, 2023. Mato ni Police Lieutenant Colonel Jared A. Spilare, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Aberin, ang hepe sa Police Regional Office 7 nga nakaandam na sila sa paghatag sa seguridad. Ni pasabot si Spilare nga doon kagawasan base sa batakang balaod ang bisan kinsang grupo nga mapagawas silang sentimento batok sa gobyerno basta lang nga walay krimen nga gihimo ug wala sab sila makahasol sa publiko. Ang among role sa PNP is to make sure nga while kining mga tawhana maka-express sa ilang freedom of expression which is guaranteed by the Constitution, sa ilang paghimo ani wala say mga krimen nga nahitabo, walay mga tao nga nangahasol, no? O especially wala sila mga kadaot nga himuon. Dili na bago sa kapulisan ang himuon nga mga programa sa mga cause-oriented groups matag panahon nga doon mga kalihukan sa nasod. Sa kasenatian sa kapulisan ngadto sa mga militante, wala sila nakitang problema sanglit matag panahon silang lihok protesta dinhi. Dili man magsamok-samok aga mga membro niini sukuhay sa laing lugar sa Pilipinas. Diri sa Central Visayas, ang atong nakita sa history, ang atong mga sectoral groups nga magrally, dili man gyud ni sila magsamok-samok. Igo ra man ni silang magpakita, mo express sa ila ang mga debate. Ang police pod, igo ra pod ming mag-ensure nga safety ang tanan. Safety usab ang atong mga bystanders nga mga inosente ug ang kapulisan. Imong monitoring sa Piero 7, wala sila nabantayan nga doon hulga sa seguridad ug walay angayan nga kabalakan ngadto sa publiko. Awag lang sa Piero 7 sa batag grupo nga mohimog programa nga sundon lang kung unsa ang nalatid sa balaod aron hapsay ang ilang mga kalihukan. So we expect that the same scenario will be seen during the martial law commemoration. Kung naman gali mag-rally, we hope that they will follow BP 880 or the Public Assembly Act. No, naaman ni sa atong balaod. Nag-andam hinuon ng PNP o team sa Civil Disturbance Management kung CDM kung nugaling dunay mo tumaw nga kasamok. Arnold Bustamante, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Archdiocese of Cebu miumulog Information Committee nga may mopasabot sa mga parokyano kabahin sa Sugbuswak. Nagpadayon hinuon ang pagsuta sa mga lungsod nga mamahimong sakop sa mga bagong diocese sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro.
Mas giatagan karon og pagtagad sa Archdiocese of Cebu ang pagpasabot sa mga parokyano bayon sa paghimugso sa bag-ong diocese sa probinsya sa Sugbo. Gibutig ni Arsobispo Jose Palma nga giumol nila ang Information Committee nga may gitahasan sa pagpasabot sa Sugbo Suwaka. Pinagi sa mga seminar sa ubang kalihukan sa simbahan, ipasabot nila ang pagbahin-bahin sa 12 archdiocese sa nasod ngadto sa duha ka mga bag-ong dioceses. Ilabi na nga gikalipay ni Arsobispo Palma ang pag-uyon sa mga kaparian ug kaobispuhan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ato sa ilang plenary ang ilang proposal. What we're doing now, as we are doing almost every month, is to fine-tune the details. For instance, even the way we divide, the parishes. Before, Camotes belonged to District 1 in Cebu. Now they wrote, the Camotes Island said, might it be good now that knowing we might belong to the now. Samtang yan pa ang proposal sa Sugbo Suwaka isumeter ngadto sa Roma, padayon usab ang pagsuta sa mga lugar nga ipaubos sa tulo ka mga bag-ong dioceses. Magpabili nino ng Archdiocese of Cebu Central isip Mother Archdiocese. Padayon usab ang pagplot og location alang sa Diocese of Cebu South o Diocese of Cebu North. Dugang pa ni Palma nga paday ng pagbahin-bahin sa mga parokya, ingon man ang mamahimong distribution sa mga resources. We think not only of today, not only of 5 years, we think of 20 years, 30 years, and sustainability is an issue that should be addressed, not only of resources, but also personnel. Alang ni Palma, panahon na aron mas masabtan sa publiko ang paghimugso ug pagbuswak sa mga bag-ong dioceses dinhi sa Sugbo. Gian Navarro, CCTN News. Ako itong mga balita nga nahipol sa CCTN 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Taban. Inyo katong nakita sa Sayri 47 din sa CCTN Channel 47. Kon? Balik taog sa atong pagbalik doon na sa tay mga bisita after this break. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tigas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy.
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sampil na ka, Dria! Ay, pag-inarte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kaayo? Nagpuyap-uyap na ka? Kinsa man ang mga masakitin nato din ay karoon ang kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot na di. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Paluoy ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga lama, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handuman. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinahanglan nga doon natay relasyon kang Hesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-CEBU! CEBU For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Di siya kumutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Basay tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga. Ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo
ang kamaturan nga dunay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nagingon, walay makapahimot sa Dios kun walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Cons? Yes, karong buntaga sir, kay mga kauban, ako interesado kay ko to know about their their structure, no, and everything. Kay dili ni sila pirmi. In fact, this time nga naatay bisita from their team, no. So karon kauban nato ang Information Officer of the Securities and Exchange Commission. We have with us this morning is Drew Diano. Good morning. Good morning, ma'am. Good morning. Unya, kauban sab nato ang Securities Council of SEC, si Attorney Ronald Ray Adalim. Morning. May buntag. Mga batanon, sir. Pero, oo. Kami. Pareha mo. Ka-level mo. Mga millennial. Pero, so good sa ta, no? People keep hearing about SEC. Anong SEC? Sayo na kay SEC. Kuno. Di na sa SEC, di isumbong na sa SEC. But what really is SEC? So, ang SEC, ang Securities and Exchange Commission, we're the national government agency that regulates and supervises corporations and corporate markets. So we basically manage ang kaniato ang mga korporasyon, mga association na pwede mag-register sa AMOA. At the same time, there is mga license ng mga investments. Kani important ganyan nato mga investments. Need sila mo secure nato og license. And since kami sad ang nag-supervise o regulate sa mga corporation, there is sad sa AMOA sila mag-submit og mga reports. Kay part na mo register sa AMOA, mag-submit man ta annually og reports kaniya to ang general information sheet as well as the financial statements. Atong sugdan sa first nimong giingon, kamo ang in charge sa pag-supervise ug pag-regulate. Kinsa man ang kinahanglan nga mo adto sa inyong opisina ug nganong kinahanglan man sad sila nga mo submit sa inyong opisina? Actually, ma'am, starting a few years ago, we've started magdawat na ta atong reports, isubmit online na to our eFast portal. Yeah, so before i-submit siya in person sa among office, but now online na tanan submissions for reports. Muna nakakuan for the convenience of the clients. Yeah, but who are these clients that need to submit to you or to apply with you, with your office? So, ang kaning mga clients, kanining ni-register jud sa AMOA as corporation. Not jud necessary nga tanan nga tao nga bisag kinsa lang pwede. So, parte sa mga advantage kung mo register sila sa AMOA as corporation kay compared sa kaning sole proprietorship kani sa mga negosyo kay usually kay sole prop nga ikaw lang isa ang manage mo negosyo. But at the same time, pwede man ka mo form of corporation. Ang advantage ani kay na-adjust separate personality ang corporation, so limited liability sa tao, protected sa imong assets mo continue compared sa sole prop na kutob sad sa imo, perpetual sad ang life ni, so wa siya ga depend sa gatag-iya, so pwede ni siya kung kinsay mo sunod nga magdala sa corporation. Then ansad lastly kay mo gain sa siya for added capital sa imuha kay with by being registered as a corporation, you also get benefits by having more access to capital with getting a loan from the bank. At the same time, you also get tax benefits kay naatay difference nga tax system para sa mga corporation. So kung rehistrado ka, mas dakog chances or kahigayunan nga maminos imong mabayrang buhis kay nagparehistro ka sa SEC. Naay lahi nga scheme para so possible nga maminos depende sa kung unsa ang klase nga industry. Ako kung parang gusto ko ang among family will form a family corporation, unsa may una na mong buhaton yun?
Ang una dyan is mo register sa mua nami website. Diretso dahil sa SEC. Pwede mo diretso dito. Online na po na karon ato ang registration. Tanan atong registration ron kay agi na sa So I don't need a barangay clearance, a business permit from City Hall, DTI, something. Diretso Yeah, pa rin yun. kung kaya may requirements. Sa requirements na to, sa registration kay online igo rata mag-fill up nanay mga field nga igo rata mag-type na lang sa tong computer. Then ay mo process sa sa mga opisina, and once ma-approve na siya, igo na lang ka mag-submit kay system generated na sad na atay articles of incorporation o bylaws kani kay system generated na ni sa mong e-spark. Then, once ma-submit na sa AMOA, registered na ka with SEC. Pero, mo na itong tawag number, primary license na certificate of corporation na registered ka with SEC. Pero if mo sud ka og mga other nga industries, na yung mga industries nga mag-need sa gihapon o a secondary license. Example, kanito mga lending, need ni sila og secondary license sa mga. Pero kanang lending ang mga legit ha, dili ka ng mga dawat-dapat kaya wa man na lisensya. Kana yung kuan kanang mga apps like di ba uso naman na ron apps, they just go to you, they depende sa algorithms mong Facebook, then automatic manghagad pa na sila nimo kanang mga legit. Dili ka ng mga uso gani Raymond kanang paluwagan. Dili na wanay appeal kung ayaw mo kumpiyansa na ato nang i-discuss later. But kani, if you are involved in a business where you are required to also submit requirements like that of the city ug uban pa, appeal na sa imuhang iduso pohon. Pero mangutana sad ko, aside from corporations, under man sad ninyo kining mga foundation, di ba? Needs sad sila makuha. Non-stock, non-profit, associations, membership associations, ma-appeal ka pa ni sa. So unsa gid ang scope when it comes to regulations sa SEC, aside from accepting their applications, giving different schemes for their tax benefits, how far can we go in terms of having teeth in implementing? Wa man ko nakadungugod nga ang SEC nangisog gipasirad ani dili kaayo ingon ana ba? So is that something makaingon ta nga posibleng mahitabo? Actually, ma'am, yes, we're actively, part of our mandate is to actively investigate into scams, illegal, legitimate businesses. So, as mentioned by kanina ni Attorney Ron, companies or corporations who have no secondary license cannot take in investments from people. So, we have a department sa head office sa Makati nga in charge sa pag-imbestiga. So we are actually actively investigating sa kaning mga illegitimate and illegal na mga businesses. And yes, we're working on that right now and having it spread good sa media every time nga nani ma-investigate and then ma-cease and desist. Diba? We are doing that. I think, I think mao na yung reason nga nung naamo diri kay para maibaw mo daan nga if di kayo mo comply, bantay lang mo. Yes, ma'am. Pero nagtuo mong gaduguban nga kung ma-register ng sa corporation wala ako. Okay na. Dili ba yan, no? But ang ako na ibawaan is even sa amo ang the change of officers, no? Kinahanglan nga mananghid mi sa or mo furnish mi og copy sa among election and the results of that election to the SEC. Yes. And also ang among minutes of the meetings nga among himuon kinahanglan pa mo og kopya niya na. Sa current, sir, kaning mga minutes of meetings or kaning inyo mga na-decide nga mag-change officers, internal na lang ni sa ato ang mga corporation. Sa among nga part, motong among naingon ganina nga atong general information sheet, isa na sa among ipang-collect. Required si corporation mo submit annually ani, na diri nakasuwat unsay kinsay mga officers, kinsay mga stockholders sa corporation. And if ever within the year na ay changes, ang buhatan na lang sa corporations is to submit again, online ang amended general information sheet para ma-update sad sa system sa SEC kung kinsay current officers. So whatever changes, it's so easy for them to submit because it's now online. Yes. Now, in the event that di lang sila mo submit or tapol-tapol sila submit, what will happen? Nasa sila yung penalties for that, ma'am. And then, kanina akong penalties for these offenses, kaya dili na siya fixed, kaya depende na siya sa per corporation. Sa income. Capital earnings. Right? Okay. Mag-depend sa financial statements sa corporation. So the penalties will depend on kung pila imuhang
nakwartaan ng tuiga, no? Kung atong i-simplify. So how can we also be sure nga ang ilang gi-declare is mao gyud na ang actually kami ma'am amura we magdepende ra submit ana. nga Okay. financial statement. Kaya ang financial statement that usually among ipang-accept ay mo ni nakastamp na sad sa PAR so nakafile sa PAR. Okay. So actually mo ni bantayanan sir kay moabot ang panahon nga kani sila tanan aligned na ni gikan sa online business permit applications nga tis BIR nga di na ka pwede nga kanilang ako ibutang sa SEC, kanilang ako i-declare sa BIR. So magmatngon sila ana. Yes ma'am. And then regarding ato katong ingon ko ganina nga natay penalties starting in soon atong i-update na atong fines and penalties and pasakaan na ni sila. I-update meaning umintuhan. Yes ma'am, patasan. And taas gid siya medyo significant gyud kay for the past pila ka years same raman ato ang rate. Karon kay musaka siya for as much as 1,900% na. Wow. Percent na ha, di na pesos ha. Yes. So, di lang ko mag-compute ana kay math, no? Pero pero dako gid siya kay 1,000 pila to percent. Significant gid siya Oh, ma'am. super. Very diplomatic significant increase. Ato ko iside very specifically unsa may mga violations sa corporation law. That could ensure nga pasiradaan sila or i-revoke ilang lisensya. Ang main jud nga mo hatag may mga cease and desist orders kay kaning mo gawas sila sa purpose sa corporation. Kay when you make a corporation, naka-state naman unsa imong business purpose. So sa tong articles of incorporation kay nakabutang dia kung let's say retail ka. So your business activities are only limited to retail business. Kung mag-wholesale mo, violation. Kung mag-unsa? Kung mag-wholesale as long as it's possible gihapon mo sud pero na may additional as incidental or related thereto. So okay na siya mga activities pero let's say imorang license is to have retail pero nag-solicit na kag investment sa public. Usually mauni diri ang musud sa itong mga investment na scams kay lahi ang ilang naka-declare sa primary license. Then more so wa sila ni ko og secondary license sa mga. Yes. To solicit investments from the public. What are the major sakto ba mo yung major scams or major business schemes nga inyong gi-monitor karon for being kanang possibly ingon ana nga mga kwan? So atong scams usually duha na ka main jud nga off-market schemes atong tawag. Mo ni katong Ponzi scheme, medyo familiar naman siguro mga tao samot og pyramiding. Sige, but for the benefit of those nga di familiar, what's a Ponzi scheme? Ang pyramiding murag kanang mo sa network. But ang Ponzi scheme, what is a Ponzi scheme? Yeah, ang Ponzi scheme is when you give your capital, then you get a guaranteed amount in return. So let's say I'll give 10,000 and I'm assured a 30% return monthly. Then I don't have to do anything. Nawara ko'y buhaton, sure na ko every month na ko'y makuha 30% sa akong nga gi-buy-in. So usually this is too good to be true kay may risk-free nga investment. But even if you say that attorney mo kakita ta nga daghan gid kay mada. And then at first syempre kanang gitawag na tug pakati ba kanang para gani ma-entice gid mo, so you get what you invested initially, then you're asked to invest more, and then di na ka makakita kung asa to imong gitagaan sa money. So karon daghan gid kay na. What about cryptocurrency? Si cryptocurrency, we will try to refrain lang about cryptocurrency. Okay. Right now, but cryptocurrency but there are similar schemes. There are similar schemes that use cryptocurrency as their product. Yeah. So same gihapon. To be careful if ever na yung mga things that are too good to be true. Yes, ma'am. Nadagan kay mga tao nga gustong form of foundations for the purpose of soliciting funds from abroad, especially. How easy is it to form a foundation? Pila may kinahanglan nga asset or pundo na imuhang set aside to form a foundation? Sa foundation, dali na siya actually ma-form. Almost the same, practically the same with any other non-stop non-profit. The additional thing lang is that we require a bank certification na nasa 1 million. 1 million? Yes, 1 million. At least 1 million. So less than 1 million, they can form a foundation. So if you're going to come up with a non-profit foundation, you need to have 1 million. 1 million, yes. Non-profit na. Okay. Naman kayo uba, yes? Same, sir. Ang uban,
make these foundations ang uban for purpose of solicitation, ang uban for purpose of election, kanang lain-lain nga purposes ba, but all of them regardless of the purpose still need to update their kanang mga general information, changes in the composition of the articles of incorporation. Pwede na ako mag-answer, attorney. Changes in the articles of incorporation, ilang general information, and at the same time, kinahanglan sa nasa lay 1 million nga. And then, Ma'am Malu, is it okay if I go back to a little earlier question? Because Sir Manny, kanina nangutan na siya kung unsaon pagka-close ang corporation. And then Attorney Ron shared, di ba nga pwede ma-cease and desist. The thing is also, di siya kinahanglan nga permi cease and desist. It doesn't have to be as serious as that. Because as we mentioned earlier, we need to submit reportorial requirements annually. If within 5 years pud ka, wala ka, inconsistent imong submissions, there's a chance for you to get suspended or revoked ang imong primary license. Imong lisensya. Yes. So, what is the difference between cease and desist and the license revocation? The cease and desist is we're really just telling the corporation to stop your operations Kunong or lang. stop kunong lang. But if they won't follow, eventually, pwede may mo revoke yapon sila license. If their license gets revoked, di na gid sila maka-operate og similar business with the same incorporators at all. And not necessarily. But we do have a list, if depende sa ilang violations, that we may actually flag certain persons from forming corporations. Daghan ba? Okay, because ang akong, like you said, cease and desist, sir, kita ta kanang butangan og tarpaulin, butangan nagtug sa suwat, cease and desist, pero dili kayo ko nakabantay o naay gi-revoke ang lisensya gyud. Revoke nga lisensya is naka-publish man gud ni so dili jud siya the same nga makita na to ang post nga revoke ilang license or ilang registration. Usually naka-publish na nami list mga corporations na non-compliant sa MOA or na mga violations, i-publish yun nito mo. But daghan na ba so far? Dili sa Cebu nga na-revoke gid ang lisensya aside from cease and desist? Daghan din ma'am ang It's common causes. Usually ang non-submission sa mga reports dun silang sa financial statements and yes, kay magtuo magad ang uban nga Okay after lang. sila mo incorporate, okay na na sila lang buhaton. Basta kayo ni-submit lang. Submit lang. Then or kung wala sila nag-operate pa, so pila ka years pa sila after, di pa sila makibaw ani day mo submit every year bisag wa pa mi nag-operate. Nga naman sa di sila. Pero mo binagiingon siya basta nakasubmit lang ka dito sa okay na. Abi mo na. I mean, corporation na. Diba? So yung every doon na pa year. kay bisan mag-election mo bago mo officer, report pa dito. Even ang inyong minutes of the meetings kung saan ang ka-importante diya. Nang gyapon mo ma-report din gyapon na sa SEC. More on kuan ang ilang paghulmaw sa ilang officers. But if inana imong giingon sir nga wala gid sila ka-submit kay ang common misconception is basta nakarehistro lang ka sa SEC okay na. Wala kay submit. So ibutang nato wa ka submit for first 2 years. Inig ka third year matipon og nato tanan imong mga bayranan. Yes, ma'am. Wala siya mo-accumulate na. Accumulated na. Niya. Regularly, ga-monitor man dyan niya na. So, actually, dili unusual sa MOA nga na yung mga corporations na makabayad og penalties nga up to 50K to 100K and even more. That's just for the penalty alone. Yes, for the penalty alone. That's why actually karon nga nag-offer mi og amnesty for those corporations nga non-compliant, meaning na sila penalties, and for the corporations food nga na-suspended and na-revoke. So kung katong inyong nga na-suspend or na-revoke, pwede pa na by chance? Yes, ma'am, because we have such a thing as petition food to lift order of suspension and revocation. And then for those po nga suspended and revoked, most likely, dugay-dugay na gina sila wala kasabit, so dako gid sila og penalty. Naghimo na sila laing corporation. Yes, possible na siya, ma'am. And then muna siya, to help them, we came up with the amnesty kay in the hopes na basin ganahan di sila i-revive ang ilang corporation. We want to give them a chance to start afresh. Bitaw. Yes. Especially after the pandemic. Yes. No? And then the amnesty is only 5,000 pesos amnesty fee. Yeah. And then for if non-compliant ka, you will only need to pay 5,000 pesos ng amnesty fee and then ma-waive na to ang imuhang penalties. Oh, yes. Pagka penalties na kung abot ng 500,000. Pila na lang. Dili pa siya revoked or suspended, so non-compliant lang ka sa funds, so pila ka tuig. 5,000. 5,000 na siya nga flat rate. So, limpyo na imuhang kuan. Wow.
So all you have to do is submit the latest na lang. Di na ka needsan mag-backtrack o submit sa mga previous years. Katong non-compliant. Yes. Mo How much? mo tayo Kana? compliant ang 5,000. If itong mga 5,000. revoke, If revoked or suspended, or suspended, ang rate is 50% sa total penalties sa imuhang non-filing o late filing. And then you also need to file the petition fee nga 3,000. Okay. Para ma-lift ang ilahang status of being suspended or revoked. Let me go back to the foundation. Kadaghanan doon ay charges that foundations are being used as tax shield, tax shelter. Himo ko foundation, ako naghapoy presidente and I will be receiving a big sum of money as emoluments. And then, ang ako mga anak, akong ibutang diyan, mga members of the board, nga nagugihapon kay kwarta ng kuha. So therefore, because I believe that that's free, tax-free, no? Ang ako makuha this foundation. So how would you protect the government from that circumvention? On top of the general information sheet, sir, and the financial statements, kay nasa other reportorial requirements ang foundations. These are submitted directly to our headquarters. So naadyo mga nag-oversee sad sa mga foundations natin. So somebody's also checking on the foundations. So that's also part. So we also investigate if we receive any reports nga the foundations are being used outside from their purpose. Then we also have teams usually from the head office, because we also have a different department for that, to actually see if the foundations are compliant or they're really doing what they're supposed to. Kagaragaran sa mga dato, doon na mag-foundation. Tabang mo sila, ikaw sa Ang uban, tabang nagaguling ang nagapon. Hindi, saan nga? Ang uban, tinunood man sa doon. Ay, tinunood sa doon. Bisat na ka. Nasa giuban. Yes. True. Balikan ako ang amnesty. What if di sila ganahan mo avail sa amnesty? O sa may mahitabo? Kana siya, ma'am. Simple lang. Magpa-monitoring na sila. Kay ato ang regular, before me nag-offer amnesty actually, ang among process regular for that is monitoring, which is i-check na mo kung sa ilang penalties or kumusta sila to simple. And they're also informed, no? Kumusta. And then ilan na i-pay kay usually sa amo ang processes po, we will ask for that man ilang latest na monitoring sheet. And then basic kung ito i-simplify, it's kind of like check-ups sa health nila sa corporation. But now nga di ba ni-mention ko earlier nga magpasa kami sa amo ang fees by up to 1,900%. If dili sila mo apply sa amnesty, by that time nga i-impose na to siya nga raise kay mo na to ang ilang bago nga rate. Yes, na mabayaran. Okay. Then when will the amnesty start? And kanus siya Actually, nag-start na siya pag March pa. Yes, and deadline niya is until September 30. Next week na? Yes. That's why. Wow. This month? Yes. Ikuha na ito mong foundation. Ako magtukod sa akong foundation. So, karon na, you have, today's Thursday, so you have like one more week to work on this. But they can do that as online. As long as they avail. Yes, online lang siya. Kung asa sila gasubmit sa ilang reports, dito rapod na sila mo-file sa amnesty. Sa e-fast. Okay. Sige, good to know, no? Para ang katusang mga nagtanaw, yung mga negosyo, abin yung okay ra, kaya nakasubmit mo dito. So, you need to pay up na and avail of the amnesty while you still have time until next week. We highly encourage it with ma'am. Balikan to na po katong mga illegal schemes. Kaya mo ginay uso ron. Daghan kayo mga scam, no? Tanan na lang scam. Gikan sa text scams, nga to sa email phishing scams, basta si Rodel kay love life ang mga scam ani niya. Pero kaning ato kini mga illegal investment schemes. Gidiscuss naman ni attorney ang Ponzi o pyramiding, mga lain-lain nga paagi, no? Network ka namang yun ang uban, sorry ha, but na yung uban, mahadlok na lang ko na makikita og friends ka mayon mga pitak kay padung ko na sa networking. Pero unsay ka ng mga red flags or ang ngayon nilang bantayan aside from ato imong giingon ni attorney na too good to be true nga mga offers? So sa atong red flags kay first mo check jud ka kung registered ba with SEC. But not enough nga na kay primary registration, dapat mo check sad ka nga na ay secondary license. Ay kani mga investments na to or securities,
kay dapat makamo secure o secondary license with the SEC. Unsay na kay ang uban manghambog sa Facebook nga lisensyadohan mi sa SEC. Pwede man mo buhat ani. So unsa ang para ma-aware sa datong viewers, unsa ilang angay tan-awon nga makaingon ka legit gyud ni tinuod gyud ni pwede gyud ay. Maka-check ka sa amo ang website. Website, there's one, but we also have, for the convenience of the people, ma'am, we made an app. It's called the SEC Check app. Yeah, pwede na nila ma-install sa ilang, whether iPhone pa sila or Android, they can install that. Ilan na i-search ito ang corporation, makita nila if na by primary license and secondary license ang That's corporation. So the people just have to remember nga if walay secondary license, dili sila pwede dapat mag-collect og investments. So basta wa kay secondary license bisan pag 5 pesos di pwede nga mo dawat og kwarta gikan sa mga tao. Okay. So kana nga app available na karon. It's been used by many na. Yes, ma'am. You can also check corporations and also foundations or no? Tanan nga registered sa SEC, mama, kita nimo dito. But ang names ra apil pod ang mga incorporators. Names only. Data privacy. But then see, if you also want to really check deeply, the articles of incorporation, mga submissions nila sa mga with the SEC, these are already public documents. So these are accessible to the So public. if you really specific foundation or corporation, So if you really want to access do nimo. your due diligence in researching on a certain corporation before you decide to invest, you can always request these documents. Yes. Request na to the For example, office. even if na sila yung secondary license and so interested ka nga You just want to, you would just want to order, you just have to request the documents from our office. Then online na po na right now ang atong request. So you can do the requesting online. Yes, ma'am. As long as you know the name or registration number, you can request these online. Maraming siya sa itong PSA nga, i-deliver na lang sa. Oh, that's good. Nindot na because there are a lot of people na even co-ops, right? You just form a group and then you ask money from people and then people end up not knowing where to go. So you can now request through the app. Okay, mag-download na ta na, sir. So katunon yung bantayan di lang igo nga naa kay lisensya sa second hanglan na kay secondary license. Okay. Sige, unsay angay buhaton sa mga tao nga ilad na na scam na. Unsay lang next nga buhaton. So, una yung buhaton kay stop na lang sa ayaw na o hatag o kwarta. Sana all mo. Pinakauna dyan Ayaw jud hatag. Provide legal assistance to victims. For us, what we do sa SEC na part is you can submit a complaint or you can report it with our Enforcement and Investor Protection Department at epd@sec.gov.ph. Because in the headquarters, we really have a department dedicated for these scams or mga violations. Okay. And then, pwede ra mo submit o unsa may ipang-submit nila? Resibo? Ang need lang is really a detailed account of what transpired. So, if na kayo mga screenshots, usually kayo samot na mga text man usually or Telegram, naghandog mo yung receive na most Sa of Telegram these sa Telegram na app sila mo. That's why they keep reaching out, no? And then, so you can submit a narrative or at least a report sa MOA so we can also open an investigation. At the same time, we can go to our local law enforcement agencies. PNP. Yeah, PNP and NBI. They also have their different arms who are also looking into investment scams. Okay. That's good to know. Muragdaghan kitag bantayan. Hurot na itong oras. Sige, before ta manamilit, amo lang sad mong tagag chance to again invite our viewers to katong amnesty and at the same time the app download. Yes, everyone encourage gid mo na mo nga avail the dayon sa tong amnesty before it ends kay after this mataas na yung penalties then ato ang amnesty kay inyo na siyang ma-avail through the efas.sec.gov.ph and then at the same time you can download and install the app called SEC Check app sa App Store or sa Play Store sa App Store or sa iStore? Yeah, sa App Store or sa Play Store. Okay. Yes. And then you can use that to check kung registered ang corporations or not. Yes. Attorney? At the same time, we also encourage the public to regularly check our website at sec.gov.ph because there we actually have all our processes, listings. At the same time, we also regularly give advisories and notices, especially katong mga scams.
So if NAMI ma-receive a report, SEC will usually immediately put up an advisory not to invest with this person, not to transact with this corporation. Last question. Have you tried giving out advisories not to transact and then they complied and then okay na din sila? Right now, sa akong experience, wala pa ako na-try. Pero I'm aware that the head office, it's possible that we tell them to give out an advisory to stop muna the solicitation of investments, but then later on it's possible naman that comply naman sila. Okay. So sometimes naman not dili lang jud aware ang uban nga need og secondary license. So we also give chance naman for them to be compliant with us. Okay. That's good to know. Thank you kaayo ninyong duha for dropping by. Very informative morning. Unya atos ang ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong aniyang pulong kinabuhi. Sa Mateo 25:40 ng ingon, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo nini alang so sa kalabing ubos nining akong mga igsoon, gihimo ninyo kini alang kanako. Ang atong paghimo og mayong butang ngadto sa uban, samara nga si Jesus ang atong gihimuan nini. Gani sa Mateo 25:35 nga nagingon man, gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Tumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduwa. Kini mga pasumbingay lamang ni Jesus aron ipakita kanato nga ang bisan unsa nga atong gibuhat sa atong isikaynon samara nga kini atong gibuhat kadto kaniya. Busa dili mayong mudaw-daw kita sa uban. Hinuon gugma mo'y atong ipatigbabaw sa tanang higayon sa atong pakiglambigit sa uban. Doon ay mga tao nga ganahan kayo mutabang o muhatag og serbisyo labi na kung ang ilang ngalan ipahibaw. Kining bahina mo'y angay natong bantayan. Dili ang imong gihimong aksyon ang minungdanon alang sa Ginoo. Hinuon ang iyang gitanaw mo ang disposisyon sa imong kasing-kasing sa diyang mitabang ka. May suon mao kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Kung itong amahan, ang imong gihimo nga paghatag sa imong gugma nga way sukod alang kanang tanan mo'y angay namong sundon. Himuang malumo ang among kasing-kasing sama sa imong kasing-kasing aron kini mapuno sa gugma o mapaambit namo kini dito sa uwan. Amen. Sa samahan sa anak ng Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa COEG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug dari sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Maluy Nocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Labacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye.